Mipakatap og police personnel ang Mactan Police Station sa Sitio Mangal, Barangay Punta Engaño sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, human mitumaw ang kagubot sayo sa buntag niadtong Lunes, September 5. Magbantay 24 oras ang kapulisan sa maong dapit aron malikayan ang nahitabong daw pagpaulan og bala sa mga Pinoy-anan duol sa usa ka high-end nga kondominium. Pasangil sa mga residente nga ang lugar sa kasikbit nga high-end kondominium mao'y mihimo sa pagpangrakrak. Nasayran nga isyu sa land dispute ang nagpaluyo sa insidente nga nahitabo sa Punta Engaño. Gani dili kini unang higayon nga adunay pagpamusil nga nahitabo. Gibutyag sa mga residente sa maong lugar nga milanat og kapin 20 ka tuig ang lantugi tali sa usa ka land developer ug sa mga lumulupyo kalabot sa pagpanag-iya sa yuta. Tungod sa kahadlok nga ilugon ang yuta sa mga residente, gikoral nila ang utlanan nga giangkon sa land developer ug ang mga tituladong yuta nga iya sa mga lumulupyo. Butangan mag-security dito nga wa dili man to ilang area. Nangugat sa kasuko si Nanay Aida Mahusay nga naabdan sa My TV Cebu News Team tungod sa kadaghan sa gwardiya nga gipadala sa land developer og giingon gipangharas sila pinaagi sa paggamit og kusog. Ning sodeng dagang security ganina. Kay mo posisyon sila di ang ano mo posisyon mas ladang dili man na ilang yuta. Nya muda man day na ng kural kay ilang kuralon. Mo man nilang buhat day pangural. Nya ngano man nga ila man gyud ang kunon nga dili man ni ila. Unya ra bang ato sa among kaso sir, dili na sila moingon nga wa sila ilabot. Moingon silang wa ilabot. Ngano nga man sila ilabot nga sila may nagpugos og sodas amuha. Kapila ko nila gibalitok diha. Naya kumbay daw nahubat naguba na. Dili na kini bag-o sa mga residente sa lugar, ganin atong Marso ning tuiga mitumaw na sab ang tensyon tali sa duha ka kampo. Apan gahapon sa buntag nag-iyahay og hapa og tago aron lang maluwas og dili maigo sa bala ang mga residente. Nya daghan mga tao din namunito kuan sa dagat, di pagkakita nila daghan mga kuan nagdinaganay. Namo to sila pabuto namo. Na gapahapa lang tao mi nagdinaganay mi dinhi. Gipakita ni Namli ang iyang balay nga naputos sa agi sa bala. Nabuslot sab ang iyang atop human sa gikatahong pagpamusil. Subay niini dali nga mialarma ang kapulisan sa Mactan Police Station ug naabtan pagyud ang buto-buto sulod sa pribadong luna. Matod ni Police Major JP Dagami, hepe sa Police Station 2, nga iyang gipadisarmahan ang mga gwardya. Muhimo usab silang investigasyon kung nganong minitumaw na sab ang maong kaguliyang. So pag sulod na namo dito sa kuan sa may gate niadto na mi sa area nga naay kuan, naay commotion. So wala naman ang amo naabtan na dito is katong mga gwardiya, mga blue guard armed with their kuan respective firearm na dito. And then sa side pod sa kanang pamilya nilang Munching naa sila dito pero wala na koy dala-dala nga armas. So among gibuhat lang. So among kuan lang ang gi-hold na mo ang mga gwardiya and then ang ilahang mga armas atong gi-kuan lang sa gi-confiscate gikan sa ilaha para at least ma-verify nato nga legit nga security agency sila. Hinoon gipaabot pa sa kapulisan ang pagdangop sa duha ka partido sa ilahang buhatan ug kung aduna may kasong ipasaka human sa maong insidente. Kini si Sheriza Mayoy alang sa My TV Cebu.